Ako nanawagan karon hitabo sa among attache case nga made of plastic, measurement ana murag long bond paper size nga nabiyaan namo sa taxi nga among gisakyan niadtong February 21. Among gihangyo in town sa nakakita nga driver nga isurrender lang diri sa brigada o pangitaon ninyo ang pangalan nga Alan Tangkawan. Wala man ti kwarta, pero iguli nimo maluoy ka nga kami ta nag-uod yun mi nga 3 weeks na nga among mo ma-surrender ang among result sa mga laboratory test ug ubang pang mga papilis apan kung iuli lang to ninyo dong kay ngano matag mig 2K sa pag-uli ni ana. Ang nanawagan mo ni si Alicia Puno si Mafranca. Iuli in town na ako mo pahilipay ra gyud ni anang amount ta. Muhatag ko nimo og 2K labing dako. So palihog in town, iuli lang to among attache case kay naa dito ang tanang papilis namo sa among pag-check up sa among doktor. Daghang salamat. O ang Ginoo na lang mo may balo kanimo sa nakakita og pagsurrender diri sa brigada. Daghang salamat.